Hello guys, majong adlaw na tanan sa parang adlaw day guys. Gikan ko nagate di bingbing kay karon ilang graduation. Unja kuhaon po to na unja naghuman kay ari sila sabay maniud to. Magkuha ko sa kapayas guys, naglumbay ag hinog to. Gikan po ko namilo sa hang gipanglabhan nga sanina ila prami hanap pud tong ihatod dito sa ila. Kuha sa ko sa kapayas. Nami aganas na napoy bag-ong mga tubo. Daragwan ka payas. Sa gagmay na siya tamis gapo na. Wa manday sungkit. Manday sungkit guys, magkuha pa ko. Tulog kabuk hinog. Kari pud kay talihinog na. May yellow na. Alright. Yes, Your Honor. Hindi ka po ay. Mana? Nangahoy ta kaya kahoy, nakahoy. Bap pap parara pap pap. Tara nga. Ano. Pokok ni ingat. Yes, Your Honor, hindi ko po alam. Ang samanday ka rin? Muli na. Okay. Basta to, agang napkin dito na bilin, isa kasit. Jangan mo ito, magkanapkin naman to. Nagagaday ka. Gani. Nagay na isa na da. Muli na ko niya. Yes, Your Honor, hindi ko po alam. Hi! Scarlet. Scarlet na? Yeah. Scarlet. Ano? Makamanad na si Uy. Yes, Your Honor, hindi. Ingay. Yes, Your Honor, hindi ko po alam. Sa lipod. So what's up mga kased? Iuwi na ko. Whoever's on the fire today is getting hot. This is my desire to want to hit the spot, yeah. Kamalisod na ko. Saang anak mo juga. The wave is on the fire. This is my desire to want to it. Daot nagkabang.
The wave is on the fire. The day is getting hot. This is Kalayo is a fiery. It's so hot, hotter than the month of June. We should go beach now. Cold under the water's right. Yeah. Let's grab my boards and run. Sabaan man kaadyo kasi eh. Kira, apil mo na si Just Vlog. Buang panda. Agad na bawa ko na kada. Nato nagisa ng lumba-lumba na. Ana. Lubat na daw ka. This is my desire. Pandai mo naman kita magtamba ng kahoy. Lato sa, dapi ah. Kiki ka na dyan, dapi na daw. Oh! Gani, gigilwang ko siro. Kala po dah. Kawin ako. Ali ah. Ali na. La. Tusok nag nilat. Sige. Sapod man chiika. Hapag ka. Hi. Welcome to my vlog. Ay, mali. Welcome to my heart. Welcome to my sibs. Hello guys, nahuman na day magpangahoy. Nangahoy mi kay na ikasunglod. Basa pa nga itong gibagha ni Uncle Roy. Ang adlaw ba to? Basa pa kay buhi man to. O pa nauga dya. Uwan po. Tako dari. Ngahoy kog hinay-hinay kay mamadtor kog tagbilaran. Extra kog trabaho. Arhiras liksi di na laman ato lang mga Julie kay magtrabaho kurban sa Tirik Julie. Kay vlog lagi ron ko ana di nakasaligan kay gamay na mag views manang extra na mig trabaho. Ja ting klase na padrong June, July. July to ag klase nila liksi. July. Ag-enroll di ay. Enroll. Dito naman. Hay dito ag high school. O kay bawo sa school. Pwede man high school liksi, grade 2 naman. Grade 2 pa man. Ito naman pangarap ko sa high school. Jangan. Gibugas ko. Gumagana na sagta. Parang iga nga. Parang initag ya pa mag alas 5 na. Maglasing ko na bri ay. Wifi ko yung uban mo. Uban ka ma? Oo, wifi. Among kay cellphone. Hagari ko wifi. Satos ko. Putong kam? Ay, ban ko. Uli mka ka. Buhagan ba ko? Dirag ang bugas na naghan. Sa imong award bing. Kuan, Uy, katong ipon, nagpras. katong best and duha kami mo sa Ginebel, di man pud pwede gawa balitor doktor yan. Salog tatori. Salog tatori yan manoon buang sige ni. Para halaman mi. Kuwang nga magisag ala. Hindi man ko best and dance. Kanang nga ni mainom gihapon. Inom bitaw hilo ka din kit-kit na las mga. Iga nga. O ano di makahoy ron. Nabali lagi ng lubiha. Pag kuan siguro na ulit. Bagyo. Puro rato palwa. Puro bitaw pa no. No picture des panda. Picture daw. Hindi ko. Jarag sagbot na nga matay no. Init man. Kenapa ko crop top ito sa bahay or dagang bagay ilo? Sa? Ang crop top. Nang crop top sa una ra. Ano naman kung suot, di ko maot. Kaya na dang practice ta dang.
Dire lingkod. Bye na kay kuan na hapon na. Bye guys, salamat sa pagtan-aw. Di lali mga hoy kay napay kahudonon, jag sundang pod. Pero pag sundang. Di lalay mag-video. Uy. Photographer dua ka buok agay. Samad-samaran pa ta na. Samad ko. Marag biha. Sakit ka ajo. Update. Bye na, bye guys.